7 ka tuig na nga nag-ipon sila Dodong ug Maricel. Aduna na sila'y duha ka anak. Doon na may plano si Dodong nga pakaslan sa simbahan si Maricel apan abli sa iyang disposisyon ang diborsyo. Uyon ko anak kay lisod na po ng pamilya nga ipadayon niya magkawatak-watak na niya ipugos nimo nga di na mo magkasinamot, di ba? Mas may na nga inana naman lang gani, mas may mag-divorce na lang kaysa ipadayon nga ang pamilya dili naman magkahiusa. Si Dodong usa lamang sa mga Pilipino nga uyon sa diborsyo. Base sa survey sa SWS ni atong bulan sa Marso, 50% sa mga katigulangang Pilipino pabor sa legal nga panagbulag pinaagi sa diborsyo. Ang partidong Gabriela ang nanguna sa pagduso sa divorce bill. Lig-on ang ilang baruganan nga kini alang sa kaayuhan sa mga kababaihan, labi na kung sila giabuso o gimaltrato sa mga bana. Apan sama sa RH bill, dakong supak sa diborsyo ang simbahang Katoliko. Ang kamatayon lamang matud pa ang makapabulag sa panag-uban sa usa ka magtiayon. Maguba niya na ang panimalay. Kung maguba ang panimalay, home ug ang banay, family, guba ang sukaranang struktura sa simbahan ug sa nasod. Sa mga nasod nga dunay dakong populasyon sa Katoliko, bugtong ang Pilipinas na lamang ang nagpabiling walay balaod sa diborsyo. Gibarugan sa simbahang Katoliko nga sagrado ang kasal ug ang gihiusa sa Ginoo dili angay pagabulagon sa tao. Init man karon nga hisgutanan sa Kongreso ang divorce bill apan dili sab maingon nga mao kini ang mamahimong tubag alang sa kaayuhan sa wala na magkauyon nga magtiayon. Medyas Patrol sa Caraga.